Hello everyone! So no, nagtuyok mi diri sa Abrisa Mall. Makalabay ko aning makba kay mag heart heart jud ni akong mata. My God. Everybody's loves it. Ning mga babae no mao jud ning paborito. Yes, mao jud ni among paborito. So nakaabot mi diri at taon kay nako gipangita nga lip balm nila nga lami kay sa baba. So sensitive kay ni akong lips. Nakapalit jud taon kog isa ra ka buok kay pang presyo ra man jud sa bugas ang isa ka lipstick nila guys. So kato ra jung lip balm. So among pagtuyok-tuyok nakaagi mi aning native nga semi-native nga kuan nindot kaayo cute cute cute. So maka-remember jud ko ani sa among bukid no nindot kay tan-awon ang native. Lami maglid-ligid diri ah. So among pagtuyok niabot jud taon mi sa Jerry's Grill kay gigutom. So karon kining kuan akong unang gipalit sa Jerusalem kining paborito jud kay nako lami kaayo. Ang bagoong nila tag 99 pesos lang ang ilang bagoong. Very ano jud kaayo special oh. Lami jud kaayo pang pwede nagpares pang pares na sa kanon na nakaisud-an kung pang kuan mahutdan di nakakapalit og sud-an na nakaisud-an daan naka-stock sa balay. Well, anyway, ang ilang kuan bagoong partner sa ilang beef curry kay lami kaayo. O kining ilang mango shake, lami jud kaayo na ilang mango shake kay dili puro gatas, pure good kaayo. Yan, apa jud mga tidbits nga ginabutang nila. So, ang taste sa mangga kay aslom nga tamis kanang pure good kay siya nga di ka kaingon nga daghang gatas ana. Pure gid kay lang mango shake lami kaayo. Malinamnam jud nimo ang mangga kay na may uban nga puro ra gatas niya tamis pa jud kaayo. So karon nag-order pod mi og kuan kanang liempo nila bili inihaw. So mao ta akong gihalo sa kuang bagoong kana lami jud ni partner lamian ngano lami man jud ang bagong ni partner bisan asa oy pukan-on pa lang gani lami na. So mga unta guys.